Pinasaya ang regalo sa usa ka estudyante sa Davao City sa iyang teacher sa pagsaulog sa World Teachers Day. Sanglit inay flowers, fish bouquet ang iyang giregalo. Samtang DepEd sa Zamboanga City giila ang mga outstanding teachers sa syudad. Aniya ang hiniusang report ni Argel Relator ug Krisa Dapitan. Praktikal matud pa ang tirada sa regalo sa grade 7 student nga si Prince Jarrell Dulya sa iyang teacher nga si Eileen Tortur sa Davao City National High School. Kay inay flower bouquet, duha ka isdang bangus nga giputos nga daw sama-sab sa bouquet ang gihatag ni ini. Nakurat man apan mapasalamaton kaayo si Teacher Eileen sanglit sa iyang 27 ka tuig nga pagserbisyo. Unang higayon kini nga panudan ang gihatag kaniya. Kay usual ang ihatag cake, bulak, patarpulin, ug mga notes. Mauna siya sir, so karon murag hantod karon gani. Di pa kaayo ko ka. Wala pa gyud nasulod nga nakadawat ko ani nga ako ra po'y nakadawat ani ano ka. Nagpakitang gilasap ang mga magtutudlo nga mitambong sa World Teachers Day celebration sa Davao Region sama sa teacher, magician ug comedian nga si Sir Amid Zablan. I developed this kind of skill and talent because as a teacher, you really need to innovate some mga technique and strategy in teaching na makuha gini mong attention sa mga bata, especially now na ang ato ang kompetensya as a teacher is ang media. Kini ang unang higayon nga nabalik ang face-to-face celebration sa World Teachers Day human ang duha ka tuig nga online celebration tungod sa pandemya. Samtang nakadawat sab ang mga magtutudlo sa ilang 1,000 pesos nga incentive. And today, we are happy to share our passion into making education work despite of and in spite of. I knew how everyone felt for the education sector, but we can never sacrifice the better future that will become of our school children. Gikalipay sa mga magtutudlo sa nagkalain-laing tulunghaan sa Zamboanga City ang kasaulugan sa World Teachers Month nga gipahigayon sa Zamboanga City Coliseum. Giilasab sa Department of Education ang Most Outstanding School Head, Most Outstanding Master Teacher ug Most Outstanding School. Bien alegre el mga maestro y maestra este mga momento. Un momento para dali kita mira di aton mga amor, di aton care kun di aton mga maestro y maestra. It is actually 5 years of preparation. Just work with a heart. Busa mapasalamato na mga magtutudlo sa importansya nga gihatag ngadto kanila. So we need this para makaalis ng stress. Also to boost the of the teachers, yung energy nila at saka mas ma-inspire sila na mag-teach. Sa Canalar Elementary School, ilabihan ng kalipay sa mga magtutudlo sa giandam nga salo-salo o regalo sa mga estudyante o ginikanan alang kanila. Matod sa 18 katuig nga maestra, naningkamot gayud sila aron makatuon ang mga estudyante. Ilabi pa nga naundang ang face-to-face classes tungod sa pandemya. Talaga nag-struggle kami in terms of the 3 R's sa reading, writing, and arithmetic. We are doing our very best to help them overcome these struggles. Importante sab kuno alang kang Teacher Clarissa Galvez nga 23 katuig na nga maestra ang mag-relax. I was so overwhelmed and it really brought tears to my eyes because I really felt valued, appreciated as a teacher. Matod sa DepEd, dako ang kontribusyon sa mga magtutudlo sa kalambuan sa nasod. We continue to celebrate the worth of every teachers, not only in Zamboanga City, not only national level, but worldwide. Sa tanang mga magtutudlo ang among pagsaludo diha kaninyo. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. Kauban si Alte Rosales sa kamera. Ako si Krisa Dapitan. Para sa One Mindanao.